Ngayong hapon po. Naday ko karon diri sa inyong pamimingalay aron mo conduct og interview. Kabahin kini sa inyong pamilya. Usa di ay kini sa among produkto sa eskwelahan. Na lang ko'y tulo ka pangutana. Kabahin kini hinaot ko sa inyong kooperasyon. Unang pangutana. Sulod sa inyong pamilya pila man o kabuok ang nagpuyo kini. Tulo may kabuok, akong papa ug akong igsuon. Kalawang pangutana, usa man ang inyong kinabuhi sa matag adlaw. Nang panggalab ug pananamura among panginabuhi diri para makakaon lang ni taga-adlaw. Tatlong pangutana, kumusta naman ang relasyon sa inyong pamilya? Okay ra. Maayo ra ba ang inyong pagpuyo? Okay ra gyapon. Daghang salamat sa inyo dahil ninyo sa oras ng maayong interview. Salamat. Hapon, kanimong attention. Maghapon po. Na dahil ko karon diri sa inyong pamimalay maron magkanda ko sabay kini sa inyong pamilya usa di ay kini sa among produkto sa eskwelahan na lang ko tulo ka pangutana sabay kini ang naot ko sa inyong kooperasyon. Unang pangutana, sulod sa inyong pamilya pila man nga kabuok ang nagpuyo ini. Upat, dahil na ako'y doon ka bata. Kalawang pangutana, usa man ang inyong pagkinabuhi sa matag adlaw. Manggalab. Ikatlong pangutana, kumusta naman ang relasyon sa inyong pamilya? Ayo ra ba ang inyong pagpuyo? Usahay, malipal na sa'yo mag-uol. Dagan ayaw salamat sa lihid ninyo ng oras sa maayong